So tanawa mag alas 7 na sa gabi pero ang taasa pang adlaw. Taasa pang adlaw to ah. Asarang adlaw. Mag alas 7 na sa gabi eh. Maupatay pag uli gikaning laag nga tos laing tuan barangay. Hapit na tadapit sa laing country ganin na kaso lang ning ingon sila nga dili daw lagi tam didto kay tingaling na ay mangilad no. Daghag mafia ngadto ka country. Ingon tong nag-drive sa shuttle bus ganina no, that's not good place to go. You better stay here. Oh, maupataning uli mga alas 6 na mag alas 7 na dai. Sa gabi pero ning abot ko dire alas 6 sa kuan namahora ta sa hotel ja pagka tibok adlaw dito taning laag sa laing town. Wa lagi tao kaadjungan hiatan awa. Why laing tao kaadjung mga tukuno ko dito de ngantos kuan laing kolor. Mas daghan lagi ngadto laing kolor. Arang inita sa katanan as in makapaso ang kainit sa buhangin. Sakit sa tiil. Grabe ha. Gikapoy ko kay arang inita sa ngatanan dito tas mountain no sa laing town nila diyan. Ningadto po tas ilang beach. Diyan gamay ra man ning ingon sila na scam ka na scam. Kay di pareha diri sa imong gi ngadto kanang giistihan nga lugar ingon sila. So ning balik na lang tawa na lang taning lahos dito sa laing country no. Duola ra kaadyo. Pero ingon sila adyaw. Adyaw ngadto. Kay daghan mangilad ja og tingaling magamit kuno ko sa home card tingaling arang dako ag kuhaon kay maro lagi na sila mao nang di sila ganahan nganiya ilang kaning nga silingan nilang account no dili jud ganahan magpasulod nila atong mga klase nga mga tao. Well no na sila sa tibuok Europe mao nay kanang makit-an ninyo bitaw nga naas mga Spain mostly Barcelona og Madrid og Paris og Milan, sa mga Rome, mangisnatch na sila sa mga train. Muna ilang silingan country diri. Maglagot sila og manganihin na sila. Maluoy pud ba dya ko anak nila no kay diha ko goy kauban sa Spain sa una trabahante no. Buutan man to si Dia. Taga diha nga country sa silingan ani nga country nga ahong gibakasyonan. Buutan man to si Dia, di man mangawat, di man pud mapya. Dia sila lain na lagi ilang pagtagad anak nila mura na sila mga pulubi nga kanang kuan murag mga pulubi ilang pagtagad mga tao kay mga ingana mo pud lagi sila magpalimos mag-snatch ngana dili ni nga mao nga country ha katong silingan katong dito